Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay gyud ang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, Pitsa 15, niining bulan sa Mayo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon mo kining atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios, o karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako og ni ako Dios. Magaduol ako kanimo mahal kay ikaw agayo dalam panah mangit-ngit manggayo kini kaliputan busa alam dagina kami. Buhi-buhi halat ka ni mo, ni ako Diyos, ni ako, paliho kang Espiritu, ni ako. Mag-ampo ta, Ginoong Diyos, langit no namong amahan, aniya na usab kami nining taknaa sa kabuntagon, nagasimba ka ni mo. O nagahalad kami, O Diyos, sa among kaugalingon nganha kanimo, ingon nga buhing halad o hinangpuna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukbuan, pasidunggan o pasalamatan, kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang o tag-iya sabka sa among mga kinabuhi. Ginoon Diyos, dawata o panalangini kining among pagsimba karon nganha kanimo. Sa ngala ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Diyos, panalangin kami sa among paghalad kanimo. O karon ato na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Ug unya pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo og magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan, ania na usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing nga ikapulog mga halad alang sa pagtabang niining buluhatuna. Amahan, ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo, O Dios, kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalay gon kaamahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. O karon adto na siyap kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas o sa dugo sa atong Ginoo. O andama na ang biskwit o ang tubig. O atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan o sumatag inom ninyo nining kupag isangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo o muinom sa iyang kupa sa paaging adili takos na kasala batok sa lawas o sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa. Magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitnong Amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himo akaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. O karon ato ng pagkakuptan ang pan o biskwit o gatong pamalandungan ang balaanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, o gipikas-pikas niya kini o gihatag sa iya matinunan. Dawatan ninyo kini o kanha, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo, ato ng pagkakanon ang pan o biskwit. Karon ato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuunga kamot o gatong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios o gihatag kanila. Imna kininin yung tanan, siya mingon. Kini, mao ang akong dugo nga naglikon sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan, aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katahong sa presensya. Magampo ta langit no namong Amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga among communion diin nagasimbolo sa lawas o sa dugo ni Ginoong Kristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi niini padayo namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron nga daghang pa makatawhan nga mahigmata og may balik diha kanimo. Ug samtang kami magapadayon ini among pagsimba karon, itugot nga ang imong balaang espiritu magapangliho karon og maghatod ka sa milagro, kaayuhan ingon man sa mapanalangin ug ablihi ang amo makasingkasing andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong pulong aron as kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi oyon sa imong kabubuton. Amahan, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon, amen. Akong gingyon tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 43, santo na sa versikulo 51, giingon din ni. Sa pagkasunod adlaw nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Gikaybalag niya si Pilipi o giingnan niya, kuyog kanako. Si Pilipi taga Bethsaida, ang lungsod nga gipoy-an ni Andres o ni Pedro. Gipangita ni Pilipi si Nathaniel o giingnan,
gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propita. Siya mao si Jesus ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Duna bagoy maayo nga gikan sa Nazaret nangutan na si Nathaniel nga ri og tanawa mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Ngano nakaila ka man kanako, nangutan na si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto sa ilalom sa kahoing igira sa wala ka pa tawga ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoing igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Og miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli og ang mga anghel sa Dios magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Mao kini ang atong mensahe kon balanong pulong nining takna og kinigiuluhan ang pagtawag ni Jesus kang Felipe o kang Nathaniel. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, mga igsoon kini si Felipe og si Nathaniel, mao kini ang duha usab sa mga tinun-an sa Ginoo nga iya usab nga gitawag aron nga sila mahimong kumpleto nga 12. Sa ato pa unom pa ang naiskutan mga igsoon gikan sa atong pagtuon dinhi sa basahon sa Juan. Kini si Nathaniel mga igsoon, ang lain niya nga ngalan dinhi sa Biblia mao ang ngalan nga Bartolome. Ug mabasa kana mga igsoon dinhi sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 2 hantod na sa bersikulo 4. Wala dinhi naiskutan ang ngalan nga Nathaniel, pero naiskutan diri ang ngalan nga Bartolome. Og sa Marcos kapitulo 3 bersikulo 16 hantod na sa bersikulo 19, wala gyapon na iskuti diri ang ngalan nga Nathaniel, apan ay naiskutan dinhi maura ang ngalan nga Bartolome. Og ingon man sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 14 hantod na sa bersikulo 16, wala gyapon na iskuti ang ngalan nga Nathaniel, apan ay naiskutan nga ngalan dinhi Bartolome. Pero ato kining gisearch sa internet ko na kini si Nathaniel o Bartolome o Sarabagyod ni. Og matod pa sa Wikipedia, Bartolome was one of the 12 apostles of Jesus and is usually identified as Nathaniel. Klaro na mga isoon nga matod pa si Bartolome usa sa 12 sa matinun-an sa Ginoo og nailhan usab siya sa ngalan nga Nathaniel. Nabalik ta sa atong gibasa karon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 43 santo na sa bersikulo 51. Matod pa din ni, sa pagkasunod adlaw nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Gikahibalag niya si Felipe og giingnan niya, kuyog kanako. Si Felipe taga Bethsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres og ni Pedro. Gipangita ni Felipe si Nathaniel og giingnan, gikahibalag namo ang giskutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propita. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Mga igsoon, dinhi sa bersikulo 43 hantod na sa bersikulo 45 gihisgutan dinhi nga wala mag-usik og panahon si Ginoo Kristo, human nga iyang napili ang upat ka mga tinun-an. Pagkasunod adlaw nakahukom siya nga moadto siya sa Galilea aron didto mangita na usab og lain na usab nga mahimo niyang tinun-an aron nga silang tanan makumpleto gayod nga 12 ka mga tinun-an. Ang pangutana ngano man nga 12 man ang gikinanglan sa Ginoo, tungod kay ang 12 mga igsoon nagarepresentar kana sa 12 ka tribo sa Israel. Sa ato pa si Ginoo sa Kristo mao ang Ginoo sa 12 ka banay sa Israel. Apan subo lang pamalandungon nga daghan kanila ang wala modawat sa Ginoo. Nagiskutan dinhi mga igsoon nga pagkasunod adlaw milakaw dayon ang Ginoo, miadto siya sa Galilea ug didto iyang gikahibalag si Felipe ug unya iya dayon kini nga gitawag aron nga mahimong usa sa iya nga mga tinunan. Ug kini si Felipe taga Bethsaida kini, ug ang Bethsaida mausab ang lungsod nga gipuy-an ni Andres og ni Pedro. Unya kini si Felipe mga igsoon, samtang siya gitawag sa Ginoo wala siya mobalibad. Misugot dayon siya sa tawag sa Ginoo og tungod sa iyang kalipay nga siya gipili sa Ginoo, nahinumdum dayon siya sa iyang suod nga higala nga mao si Nathaniel. Matod pa sa bersikulo 45 gipangita ni Felipe si Nathaniel og giingnan,
gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propita. Siya mao si Jesus ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Pagkanindot kaayo mga igsoon sa gibuhat ni Felipe. Iya dahing giadto ang iyang higala nga mao si Nathaniel. Kay kini si Nathaniel usaman usab ka buutan og matarong nga tao o kini siya nagkinabuhi gyud sa kabubuton sa Ginoo. Kay kasagaran mga igsoon ang magkahigala ay katurapong pariha og kulor, parihag balhibo, tanawa na malanggam, basta manglupad ang malanggam, mukuyog yun na sa pariha niyag balhibo. Pananglitan maya ang iya pong kuyog ana mga maya usab. Kung pananglitan tukmo, ang iya pong mga kuyog ana mga tukmo pod magdunga na sila panglupad. Kung ang salampati usab mong lupad, ang iya sang kauban ana sa paglupad nila, magpanon ka na sila, puro usab mga salampati. Ingon ni Ana usab, diha sa ato nga mga kinabuhi. Kung ikaw mag-alagad sa Dios, matarong ka ang imo usab nga mga higala, ang imo usab mga barkada, mausab ka tong mga tao nga nag-alagad sa Ginoo. Kay kung panalitan naa ka sa Ginoo, uni ang imong barkada wala nag-alagad sa Ginoo, dili man ka malipay didto. Makaingon ka nga di man imoy akong kalipay kini napita, ang mga sugal, kahilayan, mga bisyo, dili man imoy akong kalipay. Muna nga, dili ko dinhi. Unya katupong tao nga wala pa sa Ginoo, unya ang iyang barkada, katong tao nga nangalagad sa Ginoo, kung dalhon siya sa tao nga nangalagad sa Ginoo, muingon usab siya nga, di man ko ganahan aning magsigig simba, di man ko ganahan ang magbasag Biblia, wala dinhi ang akong kalipay. Sa ato pa ang iyang kuyugan, katurapong parihan niya. Naingon ni ini mga igsoon kini si Felipe og si Nathaniel. Managhigala sila tungod kay pariha man sila nga mga matarong og dunay kahadlok sa Dios. Nasa diha nga nakita ni Felipe si Nathaniel, miingon dayon siya, gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propita. Siya mao si Jesus ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Sa ato pa iya dayon gipahibalo ngadto siyang higala nga mao si Nathaniel kun Bartolome nga iyang gikahibalag si Ginoong Jesus. Wala maglangan si Felipe sa pagpahibalo niini mga igsoon. Sa Maracana sa pipila kaninyo nga naminaw nato din sa radyo nga bisan ang uban bag upagani nga nakadungog apan wala sila maglangan, ila dayong gipahibalo ang ilang masilingan, ang ilang mahigala bahin sa pulong sa Dios nga atong gidala dinhi sa nakaanlaing istasyon sa radyo. Mao kana ang mapamatasan nga gusto sa Ginoo mga igsoon, kanan dili ta maglangan, dili ta magusik og panahon diha sa ato nga mong pag-alagad sa Ginoo. Nasamtang mipaambit si Felipe ngadto kang Nathaniel o kang Bartolome, miingon si Nathaniel o Bartolome, duna bagoy maayo nga gikan sa Nazaret? Sa ato pa ang Nazaret di ay mga igsoon, dili maayo ang ilang record at ubangan sa makatawhan dito sa ubang mga lugar sa Israel. Og miingon si Felipe, ngari og tanawa. Sa ato pa, wala gyud mo atras si Felipe sa iya nga mong pagkabig kang Nathaniel o kang Bartolome. Pero kita usahay kung balibaran ta, mabugnaw dayon ta, di na mao, kinanglan di ka mo atras, basta kay magpagamit ka sa Ginoo sa makang Felipe. Padayon ta sa versikulo 47, sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay kasaway kaniya. Ngano nakaila ka man kanako, nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoing igira sa wala kapatawga ni Felipe. Nadinhi mga igsoon sa versikulo 47 hanto na sa versikulo 48. Gisgutan dinhi nga sa pagkakita ni Ginoong Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon si Ginoong Jesus, ania ang tinuod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Sa ato pa, matarong yun ni si Nathaniel kay wa may ikasaway kaniya. Og nangutana din si Nathaniel, mingon siya, ngano nakaila ka man kanako? Mingon ang Ginoo, nakita ko ikaw dito sa ilalom sa kahoing igira sa wala ka pa tawga ni Felipe. Og dito nahibulong o natingala si Nathaniel kay nahibaw-an man siya sa Ginoo kung asa siya gikat. Busa, matod pa din sa versikulo 49, si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Usa pa mituo si Nathaniel mga igsoon, o si Bartolome, usa pa siya mituo sa diya nga siya giingnan siya Ginoo kun asa siya gikan.
Ugbo sa mingon ang Ginoo kaniya sa versikulo 50. Mituo ka ba? Tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira. Ug mipadayon ang Ginoo sa pag-ingon makakita kag mas kay bulungan pa kay niini. Ug miingon siya kanila, sultian ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakakanaog diha sa anak sa tao. Mga igsoon nato nga mga tao, usahay ana patamutuo kun do natay proweba nga ato makita o kana bang pagpamatuod ba. Pero kung wala gani mga pagpamatuod, maglisod ta sa pagtuo, labi na sa atong panahon karon nga daghan ang mga maayo manulti apan pagpangila di ay ang kasagaran. Moni na hitabo karon dinhi sa nawong sa yuta. Mao kana nga dili ta makabasol sa mga tao, ngano nga dunay mga tao nga dili dayon mutuo, ana ra mutuo kun dunay proweba o kamatuuran, agi pod og pagpaniguro. Kay mas maayo man pod nang siguro gyud. Nanaisgutan usab dinhi sa Ginoo mga igsoon nga makakita pa si Nathaniel o si Bartolome og dagko pang mga milagro o mga kahibulungang mga butang sa diha nga siya mahimo na nga tinun-an sa Ginoo. Og iyang giingnan ang iya matinun-an nga inyo makita unya nga ang langit maabli og magsakakanaog ang mga anghel sa anak sa tao. Sa ato pa, dunay dagha mga anghel nga mo serbisyo kang Ginoo Jesucristo. Nganuman tungod kay siya mauman ang bugtong anak sa Dios. O siya mao ang Dios nga nagpakatawo. Kay siya usaraman ka Dios sa langit nun nga amahan o buhi nga Dios. Karon panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong gingyo ang tanan sa pagpangluhod o diyutang kahilom, kaya ako ng pagkasugdan ang mong pag-ampo ban sa awit nga naguluhan sa diyutang hikap mo Ginoo. Sa diyutang hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga amo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw magatawag og mga tao nga mahimong imong galamiton para sa imong bulhaton aron nga duna kay magamit sa pagwali sa imong mapulong. O Dios, pasayloa kami sa amo masala sa pulong sa naunang sa buhat. Hugasi amo makasingkasing ug imo akining putli sa imong atubangan ug panalipdi kami kanunay ug kurala sa imong gahom ug sulbara o Dios ang amo mga problema. Ug bubui kami sa imong mga panalangin labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad ug ampingi ang ila makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanaga at negosyo, pagpamoy kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang nagantos sa cancer, ulcer, goiter, COVID-19, obo, sipon-hilanat, diabetes, arthritis, sakit sa kasingkasing sa kidney, sa baga, sa atay, UTI, patol tumor sa utok, insomnia, mga nuka, kabahong, katol sa panit, malaria, mga grabe ginagmay masakit gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tail, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoo Jesucristo akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngala ni Ginoo Jesucristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot alang sa mga milagro, og ayuha ang kada usa maluoy ka o Dios. Og baguha sa ingpit ay imong makatauhan, tangtangi sa mga bisyo, o kimo ang antibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo, o gatagig kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Huwag among giampo ang kaluwasan, alang sa daghan pa makatauhan, gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan. O kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o gipiktibo silang paggamit niini. O gitugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Domingo. Nga ang imong langitong tabang kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, sa ngala ni Ginoo Jesucristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi.
Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og manghalad tabang og donasyon alang nining Bulatuna. Akong gipasalamatan si Bulls ug Rooney Bulay, Harold ug Gina Bulay uban siyang pamilya sa Tisa, Cebu City. Nime sa Mrs. Roland Angeles ug Ruel Colina Pitugo sa Son Ahos, Paknaan, Mandawi City. Ni Teresita Yo Murillo sa Apertunghaan, Minglanilla, Cebu. Ni Lucy Galindo sa Kambiuhan, Danau City. Ni Natividad Takuloy uban siyang pamilya sa Panasabang, Danau City, Cebu. Og ni Nanay Susima Bitoon sa Ginakot, Danau City. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoo Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Ug wala usa nako maapil sa pagpasalamat ang atong makiksoonan nga mitambong sa ato schedule sa Cebu ug Danao ni atong milabayng bulan ug tingali atong maapil sa pagpasalamat ang inyong mga ngalan sa sunod nga mga adlaw. Karong adlaw Mayo 15 adlaw ta nga Domingo. Ang ato nga mampanagtigom anha pagaymoon sa Cocodine Plaza. Karong alas 10 sa buntag sa Kusalim Street, Cebu City. Loyo sa City Hall atbang sa PNB, tapad sa Notary Public duol sa Yutibo. Og unyang alas 2 sa hapon anha sa residensya ni Lucy Galindo. Sa Rotunda, Kambiuhan, Danau City atbang sa Junk Shop. Mayo 17 adlaw Martes anha ako sa City Plaza sa Toledo City alas 8 sa buntag. Pag alas 2 sa hapon anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar sa Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Mayo 18, adlaw Miyerkules, anha ako sa residensya ni Nanay Aurea Langita, alas City sa buntag, sa Panubigan, Canlaon City, tapad sa Galingan, atbang sa balay ni Doc Bibot Cardenas. Pagkalas 10, anha sa Freedom Park sa Giholngan City. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyumon, atbang sa Central School, sa North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental. Mayo 20, adlaw Biyernes, anha sa gawa sa Cultural Center, alas 8 sa buntag, dool sa Grandstand sa Tagbilaran City. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa Witting Shed, atbang sa Municipal Gym sa Obay, Bohol. Mayo 22, adlaw Domingo, anha ako sa residensya ni Nanay Ima Ferrer, alas 8 sa buntag, sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbate. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Cruising Kabulihan, Puro Placer, Masbate. Pagkalas 12 sa udto, anha sa residensya ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna, Placer, Masbate. Pagkaalauna sa hapon, anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Sentro, Placer, Masbate. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Inding og Inting Abihuila sa Sitio Patag, Dumurog, Katayngan, Masbate. Mayo 23 sa adlang Lunes, anha ako sa residensya ni Tatay Carlito Orsal, alas 9 sa buntag, sa Lampuyang, Pubic Corpus, Masbate. Mayo 25, adlaw Miyerkules, anha sa residensya ni Tatay Ricardo ug Nanay Josefina Orot, alas 9 sa buntag, sa Sagay, Bourbon, Cebu, atbang sa eskol, dool sa Crossing para Bourbon. Pagkalas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa San Remio, Cebu, diha dapit sa Maykabaw. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Remy ug Nini De La Fuente sa Block 5, Lot 8, sa Lanao Housing, sa Poblasyon Daan Bantayan, Cebu. Mayo 28 sa Tangub City, Pagadian, Mulabi, Mahaya, Josepina ug Don Victoriano. Mayo 29 sa Siayan, Sindangan ug Liloy. Ug alang ni atong gusto mo tabang nining bulhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. O kini akong pagwali dinhi sa radyo, madung usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. Og alang ni ato naminaw nini atong programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang nining bulhatuna sa diha nga kamo mo like ug mo share sa ato mga video sa YouTube. Og sa diha usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mugawas sa ato ang programa. Pero kung taas na kaayo nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. Og inighuman ninyo paminaw sa ato mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Og imo na dayong pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw aron nga daghan ang makasulod nga mga advertise aron nga ning paagiha makatabang kanining bulhatuna kaysa matag advertise nga mogawas diha. Duna tay 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga mosulod, mas dako-dako usab ang matigom nga pondo alang sa atong YouTube channel. O kini dako katabang aron nga kini atong programa
pinaagi sa YouTube mapadayon. Aron nga doon na sabte ikabayad sa tong binulan nga gasto para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa tong radio program. Pinaagi sa pagpadala sa inyong ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninimbulhato na. Kaya ang atong programa sa radyo, binayran man nga tulumanon. Og hanto na sab ugma, kini si Pastor Isto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Og ang walay pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasingkasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasingkasing nga halad o gikapulo ka Pastor Isto Jim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.